Hello, maayong adlaw sa inyong tanan dyan mga kabukid. Diata karon mga kabukid sa Rowena Beach mga kabukid sa Inabanga, Bohol mga kabukid. Nangaligo mi og dagat mga kabukid kay Easter Sunday tayo ngayon mga kabukid. Ayan. Init kayo ang panahon. Kaya nagngaligo kami kay summer man kayo karon mga kabukid. Mga nakatugbong ang mga taga-bukid diri sa Ubos. Yan mga kabukid, human na tao langoy-langoy mga kabukid mo kaon sa tadiri ginagmay mga kabukid. Yan kauban ko ang akong mga igsoon, ug akong mga anak, akong mga pag-umangkon. Yan maor ni atong time pud magkabanding ang mga igsoon mga kabukid ug matong mga kamag-anak. Yan. Kami mga ligo mga kabukid na kami ready to go home na naman kami. Pwede ka na maghulog ng piso, 5 at 10 piso pagkatapos pindutin mo na go online upang makapagsimula. Hi. Ay sa mga followers. Kabukid. Papunta na kami paulit na ang mga pobre mga kabukid. Diri ada kita mga kabukid video mga ginagmay mga kabukid usap ta muli mga kabukid video na kay aron makita po ninyo sa kanindot diri sa Rowena Beach mga kabukid. Tinaghanan ang ligo diri abenida mga kabukid.